Mipabot na ang Davao City Water District ngadto sa lokal nga kagamhanan sa ilang panawagan kalabot sa mga maigong tubo sa tubig tungod sa ginatrabahong proyekto sa syudad nga moresulta sa water interruption. Ani report ni Jandy Esteban. Ni nakalabay mga adlaw, ikapila kahigayon na nga nagpatuman og water interruption ang Davao City Water District nga nakaperwisyo sa mga konsumante. Sumala sa DCWD, usa sa mga rason, maigo ang mga tubo sa tubig tungod sa pagtrabaho sa mga proyekto sa syudad. Busa ang DCWD na nawagan sa mga kontraktor nga ipahibalo kanila o galing dunay maigo nga tubo aron ma-check ug maaksyonan gilayon kini. Kaning mga ginagmay, labi na kung pag-igo nila wala sa nilik, later on manggod mahuyang manggod ng tubo, and pag naay mga water hammer sa to ang tubo, eventually mubigay manggod ni. Now if ever mubigay niya natabunan na, mas dako siya og trabaho. So moto hangyo na to sa mga contractor, maginagmay man o madako, nilik ba, ninggawas ba, nisidlit ba ang tubig o wala, so long as naigo ninyo ang ato ang tubo, please contact us right away. Napaabot na sab sa buhatan ang maong concern kang Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Gimanduan na kuno sa mayor ang City Engineer's Office nga mulusan og inspeksyon sa linya sa mga tubig. Duna sab siya hangyo ngadto sa mga contractors. Nga kung ingon ana man ipahibaw ninyo. Correct. Ipahibaw gyud ninyo kay lisod na ganing tubig karon daan nya mabuslot pagigingon ana. Well, kanang kuan lang god kanang pagbantay lang god mo. Daghan malisuran ba? Daghan malisuran. O kuan way tubig. Basic necessity ko na. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.